Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 7 sa bulan sa Febrero tuig 2021. Karon ang ikalima nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 1, versikulo 29 ngadto sa 39. Gikan sa sinaguga miadto dayon si Jesus sa balay ni Simon ug ni Andres. Kauban niya si Santiago, si Juan ug ang ubang tinun-an. Ni anang higayuna ang ugangang babay ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayud ni Jesus didto, gisuginlan dayon siya mahitungod sa masakiton. Giduol siya ni Jesus, gikuptan ang iyang kamot o gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod nagpundok didto sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Jesus ang daghang mga tao nga nagantos sa nagkalain-laing mga sakit. Gipagula usab niya ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani, mibangon na si Jesus og migawas sa balay. Miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang mga kauban nangita kaniya. Nakit-an nila siya og giingnan. Ang tanan nangita kanimo, apan mitubag si Jesus. Mangadto kita sa silingang mga lungsod, kinahanglan sa nyawan ko usab sila. Mianhi ako alang ni ining maong katuyuan. Busa gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea. Nagwali siya sulod sa mga sinaguga o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.